Ayo. Ayo. Asa ba kaning tao diri ah? Oh, unsa man? Unsa may tuyo? Ay Col, may ngapon Col. Ikaw ba si Alexis? Oh, unsa may tuyo nato day? Ban ba? Ikaw ka pamligag og ban yuta. Oh, Andrew. Saman. Ano taon bigyan niyo pa? Ah. Ano siya? Na. Pila man poy kung paliton ni siya Col. Ay, wait lang ah. Hey, what happened? Unsa man ta ko Col? Dito tayo dito. Mo ni sa akong balik. Naman ako. Adi na. Na. Pila may palitan ni. Unsa day mo nga baligya day Col? May yuta Col. Di na ko man nga akong baligya. Oh, abi na mapuyan Col. Oh, mukuya man na, butang yung sapa. Pwede ba day ni? Oh, Sure ba? pwede lagi na. Basig. Di ni mapuyan. Luwag na ba akong mabalayan? Pwede lagi na. Oh, imo na. Mahal sa game sa akong so baka na nga yuta. Abi na og yuta nga kwan. Sige, lakaw dito. So, ang dami na yuta. Klaro. Dito lang ang palit ay. Malitay juta nyawa nga reklamo. Nyawa reklamador kayo. Shit. Ay, baka itong matawa. Ay, boss. Sa ano ka, balay ni Alexis ba? Oh, diya. Matawa ng tao. Maligya mo, yuta, boss. Palit ka? Palit yaw. Muna siya. Muna siya. Pila po ni palitan, boss. Ay, muli kita. Ano sa mali, boss? Ano boss? Palit mong gagawin yuta. Oh, kaya po yan sa balay, boss. Uy, ano na, ibutang lang sa pa. Ito pila po ni ano ko? Ano, boss? 300 no, barato lang sa ako, ano eh. Barato lang. Alba sa yuta na niya. Pinako pa jud. Palit mong gagaw. Pinaw po yan sa balay. Ay, sige, reklamo. Dito na lang malit ako. Saan nyo sa mahal ba kayo? Sige, reklamo, malit sa yuta. Mahal ba kayo? Ayo. Ayo. Naba kasi boss Dodo dere? Naba kasi dere ba? Parang pay tug yuta. Uy, pre. Glakaw lay ka. Palit. Mahal kang yuta dito, pre. Dahil kung lagi ko mangita lagi, pre. Basig basakan lang ba? Para mapuyan, pre. Ayo ta. Ayo. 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 Oh, taman na to dong. Boss. Namoy baligya ko dere kanang basakan lang ba para mapuyan. Para makuanan bitaw sa balay. Boss, ako po, boss ba? Mo palit ya po og yuta, boss ba? Kay para puyan ya po sa balay, boss. Oh, dong, nakoy baligya, panri dong. Basakan dong. Maman, mo palit mo di. Oh, sige. Kuan man boss para mapuyan lang ba? Oh, may problema. Nako dire. Sige, dayon sa mo dong, dayon sa mo dayon. Dayon. Boss. Langat ni boss. Init ra magigikan ako wala ko. Sure gyud mo palit sa ano basakan? Sure, good. Basta mapuyan lang. Sure. Oh, problema. Sa mati ko yung kadali. Oh. Oh, ulitin. Saan man Nicole? Basta, pagulas mo. Ali, ulitin niyo. Saan man dito boss? Oh, dala ka. Okay. Saan man puli? Ulitin lang na. Oh. Saan man ang boss? Saan Ano man mo? Basakan. Na. Yes, basakan. Ba't mo? Ay, palit. Ba't mo? Oh. Saan man na? Na unsa man ni? Abi na mapuyan sa balay gyud. Oh, mapuya man na. Dala na sa inyong balay. Dala pa rin mo na. Abi na mo. Dali ra magod ang pasabot mapuyan boss ba kanang mabutangan lang bitaw kalugaran bitaw kay. Oh, kita nan. Ato na yung sulod tanan dia. Das imong balik-balikan lang dayon. Okay ra makasiyo ka. Boss. Murag bisa gitu boss. So, di ba Sige, lisod? boss. Balik-balikan tabangan lang yun duwa. Nah, lisod ra ba kay kwarta karon boss? Mahal Kaya madala lagi na. Kapila ni siya boss? Laton boss. Lato na ko anak 500. Mahal boss eh. Mandil lang lato na. Mahal eh. Di na lang mi boss eh. Di na lang mi. Uwaman mo. Mahal eh. Mahal gid kay boss. O sige, pangipunan ka mo. Ano na kay mi boss?
300, pang yun. Maaari ka mo sa isa, boss. Ito namin, boss. Ito, pahala Ano? mo niya, boss. Uy, Pahala mo niya, mahala, oy. ang yun lang. Klase. 100. Klase nga. Mga yuta. Mahal kayo. Sobra ka mahal. Mahal kayo. Grabe ka mahal. Sit na ka tao. Tapos yung martaw, wala nang pahalarot. Mahal kayo. Pero huwag klaro na tao, eh. Mahal kayo, eh. Maorag apon tong isa gapon ra sa kan ba. Maligya yuta. Kaningo, basta lugar din nakita eh. Yuta. So ano, kasabayan mo dong, ama mo gikan. Ah, way mga buot lang kon ki. Mahal kay dito Mga yuta, mahal eh. kay yuta og tatakan. Pasakan, ikinta man yung pagmamaligya sa inyo dyan Ano dito puluban na so dito Okay, Picasso. Ay, kamuwang mga nila. Nay, na kay nabala na para mabaligyan sa kwan. Saan sa? Para mapuyan sa balay ba. Oh, na ako ah. Alin mo diri, uban mo sa ako. Ara kun. Alin mo diri ka. May budget sa inyong kwarter eh. Pangitang yung tamo pinakapastar yung mga lugar para sa iyong balay. Lagi boss. Pila yung budget nyo dahil? Isag mga kwan lang. Mga 50 mil lang ako ah. 50 mil. Oh. Pagamay na pag ng 50 mil kani akong lugar tada. Magani akong lugar mo. Akong lugar. Akong pa kuwan sa inyo nga para mabalayan. Ah, 50 mil lagi boss kay para makunan gid sa balay gid ba. Kay matambak para ba mi dani pa. Okay. Masig makuanan pud ba kulangan pud ba. Kasi makunan pud sa budget ba. Ni imong ko ba nga kapangita po nagyuta? Oh, apil pud na siya kay para mapuyan pud lagi daw sa Inyo lugar ba. duwa. Oh. Bala Oh. magdikit Kani na akong- balay. Kani akong baligya nga lugar. Kibalay 50 mil na inyong budget. Oh. 50 mo, baligya ko na siya 100,000. Sige naman ka. Pero pangutanon sa tunak kong asawa kung tugot bagit siya kung dani. Oh, deal ko deal. Magsaba lang dayon mo kung okay mo kay punta ka lang dayon ko dayon kung interesado mo. Kay kato inyong gipampalitan sus mga mangingilad man gusto sa diri nga lugar. Tigil sa lagi to na ko sa kay dili ko siya. Sada man gini siya puyan kay patag ba. Limpyo kayo. Ah, way problema kani nga among lugar. Kabi gini kasada pero kulang lang ni sa timan kay wala ni ga puyo diri gud sa mga kay among balay tura dito sa unahan. Pero makaya ra man tay nabutol pag tambak pusda. O mga pila lang kada mga damtrak yun yung putang din nga balas ma-okay na tabangan na nyo duwa ni Bortoloy ma-okay na gani boss para ma-reserve na ko ni sa yung lugar na mo ibig sa 100 ang snap bro Wala lagi mo kay wag na Wala. talaga pabakain. Nanigurado pa may bak kung asa mapuyan din. hindi way problema basta pagbalik tagay lang ko yung pick para Tagay lang, eh. ma-reserve lang na ako ni Tagal lang may damdaw boss. o way problema ni lang na ako tagahanda mo o 09